Giatiman dayon sa mga personahe sa Naval Forces Western Mindanao ang mga sakay sa usa ka lansya nga usa ka Philippine registered vessel human ma-rescue sa kadagatan sa Tanjong Labyan, Malaysia niadtong Domingo sa kadlawon. Subay sa report nga nadawat sa Maritime Situational Awareness Center Western Mindanao, gimonitor sa Littoral Mission Ship kon LMS Bungaw sa Philippine Navy ang usa ka distress call gikan sa ML Rihana nga nag-ingon nga nadautan sila og makina ug naglutaw-lutaw palibot sa Tagupi Island, Malaysia niadtong Pebrero 24. Pinaagi sa koordinasyon sa Royal Malaysian Ship Todak daling gihatagan og tuwing assistance ang lansya. Nakigalayon ng Naval Forces Western Mindanao sa Joint Task Force Tawi-Tawi alang sa pagdispatch sa BRP Florencio Iniego ngadto sa lokasyon sa barko aron ma-rescue. 24 ka mga individual ang na-rescue sa Navy nga gilangkuban sa 17 ka mga pasahero ug 7 ka crew. 3 anyos ang pinakabata sa na-rescue ug 63 anyos ang pinakaidaran. Gikan sa Tanjong Labyan sa Malaysia, giguyod ang barko padulong sa Lamyon Wharf, Bungaw sa Tawi-Tawi. Gi-turnover dayon ang mga na-rescue ngadto sa PDRRMO ug DSWD Tawi-Tawi alang sa tukmang disposisyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.